tudlok sa kakapoy. Init man ulan, padayon sa trabaho, kel sila ang nagpatinggog sa atol kaugmaon. Sa buntag salyo, mata na dayon, helmet ug botas andam sa misyon. Semento ug kuthaw ilang kauban, nagpaning kamot alang sa pamilya nga gihigog nga. Kung wala sila, unsaon man kinsay mo tukod sa atong puloy-anan. Building tulay ug dagkong dalan sa ilang singot, nagsugo ng tanan. Kontra traktor ug trabahante, saludo mi sa inyong kusog pirme. Kung wala kamo walay building nga mutindog, kamo ang bayani sa matag lungsod. Sayaw ta, kanta ta, ipasalamat ang ilang hihimo para sa tanan. Bisan kapoy padayong gihapon, kay ang pangandoy dili pa sagdan. Adlaw ug gabi iwalay hunong hangtod, mahuman ang matag proyekto. Saludo sa trabahante, saludo sa kontraktor. Padayon lang, ayaw pag-undang, kay kamo ang nagtupad sa mas maayong kaugmaon. Di sa lisod ang kinabuhi, padayon lang gihapon. Ang trabaho dili ikawlaw, mauni ang atong kusog o paglaom. Everybody sayaw ta! Sayo pa sa buntag, mata na dayon, andam sa panginabuhi. Walay pagduha-duha, bisan singot ang tulo. Padayon gihapon, kay ang paning kamot adunay padulngan. Ayaw ka buliki, ayaw ka balaka, ang kugi ug tinguha muhatag og grasya. Ang trabaho dili ka ulawan, maoy agianan sa kaugmaon. Trabahante higugmaa ang imong trabaho, sayaw ug lihok, taas ang ulo. Bisan gamay ang sweldo karon, ug mamashayag ang panahon. Disco remix, everybody go! Driver, tindera, mason ug welder, factory worker ug office worker, tanang matinud anon atong dayigon, kay sila ang kusog sa atong nason. Hands up! Saludo sa tanang trabahante, padayon lang, ayaw surrender. Higugmaa ang imong trabaho, kay ang kugi ug paglaom, maoy dalan sa mas maayong ugma. Sauna, pobre kayo ko, usahay walay kaon, walay kwarta. Pero wala kon yundang sa pagpaningkamot karon, naan ako'y trabaho. Bisan trabahante lang dihapon, mapasalamaton ko kay adunay matinud anong panginabuhi. Trabahanteng pobre! DJ! Bato kong beat! Sayaw ta! Bisan pobre! Basta limpyo ang panginabuhi! Sa una pobre kayo ko, kanunay gutom, walay kwarta sa bulsa. Nangandoy lang ko ug mas hayahay, nagantos hangtod miabot ang adlaw. Karon na anak ko'y trabaho, hinay-hinay na gyud ang pag-uswag. Bisan dili dato ang kinabuhi, mapasalamaton gihapon sa Ginoo. Karon usan ako katrabahanting pobre, nagpaningkamot adlaw ug gabi. Bisan gamay ra ang sweldo, malipayon kay limpyo ang akong kwarta. Sayaw ta, ayaw ka balaka, ug mabasin agon na pud ang swerte. Dili lalim ang kinabuhi, singot ug kakapoy ang kapalit. Pero kada adlaw adunay paglaong, kay ang kugihan dili mapildi. Everybody hands up! Ayaw kaulaw kung pobre pa, mas importante ang matiyo
inyong trabaho. Padayon lang, ayaw og surrender. Kay ang danggo maabot ra gyud. Trabahanteng pobre, pero adunay paglaom. Ang pamilya maoy akong kusog. Disco ang beat, taas ang pangando. Padayon sa kinabuhi, dili mo hunong. Bisan pobre pa ako karon, malipayon ko kay adunay trabaho og limpyo ang konsensya. Padayon lang ta, kay ang kalampusan mo abot ra sa huspong panahon. Natag-iya sa trabaho, paminawa ninyo ang inyong mga trabahante. Ayaw kalimpi sila. Sila ang unang muabot, sila ang ulahi muuli. Tungod sa ilang paningkamot, negosyo milambog yun. Bisan init o ulan, walay reklamo. Para sa pamilya, padayon ng serbisyo. Trabahante ang pusog sa negosyo. Sila ang hinungdan sa inyong asenso. Respeto ug pag-atiman, ihatag kanila. Kay ang kalaupusan bunga sa paningkamot nila. Hay, sayaw ta! Disco remix, taas ang enerhiya. Kung malipayo ng trabahante, mas ligon ang kompanya. Inabangay ang sekreto.